Buntag niya atong update karon sa dalan gikan mi sa Laaw padulong sa Barangay Kawilan talusan sa Buanga Sibugay. Hala, tuyog na guys. O tanaw na to unsa nay porma sa dalan karon. Mga dalan na guys na semento na gikan sa Laaw katong crossing sa Provincial Road pasulod sa Barangay Kawilan. So sa kasamtangan concrete na kini o ang mga pipila nato niya sa update na to ang bago na sa nagisugdan na concrete nga dalan gikan sa Barangay Kawilan pasulod sa Barangay Samonte sakop sa lungsod sa Talusan. Diin ang maong dalan kasamtangan nga nag-undergo og concreting. So alang spot sa kasayuran sa tungkuban nga mga YouTube subscribers kani nga dalan kani adto mo lamang kini ang dalan nga imong agion padulong ka sa 11 barangay sakop sa mga barangay sakop sa lungsod sa Mabuhay. Pero gubikan ka na ibagong dalan karon ang Mabuhay agikan Katipan agi o Punawan dayon agi sila padulong Kasampitan dayon sila 11 barangays kung nakasagaran dito na mangumpra padulong Subanipa kaning dalan na agian. So sa kasamtangan ingon ka mga pipila na di siya ay siguro sobra sa 2 hangtod magtulo ka kilometro nga concrete nga dalan karon. Mga pila ka pa tuig no pero usahay discourage kay gawas ng bago sa dalan pero punto semento so mo ni nagsugod ang bago nga dalan karon konkreto ang ban na pay harang. So mo ni karon ang gisugdan padulong sa Samonte. Kung lantaw na to bas baga ang iyahang pagkasemento ni ining mga dalan na we hope nga dili ni siya pareho quality atong ubang mga naagian nga kuan kayo nagawas ng mga bato. Pero sa kanya sa bagong gi semento karon medyo baga ni ang semento sa mao nga dalan. So kaning dalanan apay mga harang muna yung likuon nga portion kani adto sa mga kudilan dirito ilahang balay sa may buntod kani adto. So mao man diri ang portion karon ang naabot sa semento. So paliko na siya pero ready na ni for concreting ang atong mga dalan. So nanay mga i-prepare nga mga harang. So ang isig kakilid ani nalimpyo na giandam na nila guys. So kung makita ninyo so lapad na ang sa una na perting kamaya nga Barangay Road o gani nindot na siya maskin rough road na nagian kay dili na malabo. So kini nga portion sa una taas-taas nga buntod pero ilahang gi kap-kap mo na ning portion na medyo ubos-ubos na siya o gihimong quarry area katong
dito dapita guys. So mo nang dili ra pud kaayo layo magkuha sila buga no. O nang porsyon na guys ang gikwari. So sa karon dinhi na ay burnal lang gibutang para dili mas tag up ang mga tubig. So palibot na kini dool na kini sa boundary sa monte ang napalapad nilang dalan. So tanaw na to mao na ning portion of nabahakan o binhi dapitang kutob na ana ay pagpalapad sa dalan padulong sa barangay sa monte. So kung lang tao na to ibang andam na ni alang sa pagsemento niya sa dalan aron makonektong sementado nga dalan sa barangay sa monte o diri sa barangay Kawilan. So within this year siguro konektado na sa mga concrete nga dalan ang atuang gikan sa barangay Kawilan pasulod gikan sa provincial highway o